The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 150, verses 1 to 6. Praise the Lord, praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty firmament. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the lute and harp. Praise him with the timbrel and dance. Praise him with stringed instruments and flutes. Praise him with loud cymbals. Praise him with clashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. In Matthew 25:21, the Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Job 23:10-11. But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. My foot has held fast to his steps. I have kept his way and not turned aside. Psalm 18:28-30 and 32. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung nadaa pa ba kita mga sala nga nahibilin diha kay kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios nga Amahan, this will only become a barrier to our study. Therefore, let us use now the principle of 1 John 1:9. Kini nagaingon man, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, but faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, magampot ta karon sa hilom. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan bisan pa kini kinabuhi. Mahimo pang ginugwayan hangtod ni dayuna. Timailan nga imong plano nagapadayon pa sa paglihok. Bani kami karon sa padayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong ning adlaw. Pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo, pagtudlo kanamo sa imong mga kamatuoran. Bani kami tultuloy kami og pasabta kami sa dugang pagyong kamatuoran. Kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan na mga subscribers, sa atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, ingon man kadtong mga bag-o pa nga tingali misuway sa pag salmot ning atong daily Bible study. So you are welcome. Kamong tanan, ibiambi kamo og aron kita makapadayon sa atong spiritual momentum. Okay. Atong title, as usual, is the Doctrine of unsa. Doktrina kini sa supernatural life. Okay? So, this is about sa doktrina bahin sa usa ka matang kinabuhi nga dili kasagaran. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Matag karon ug niya magakita ka sa usar ka attribute sa Dios o gato manghisgutan katong attribute sa Dios. Pero wa na magpasabot nga wa diha ag uban niya nga mga attribute. Okay? Walang mulihok ang attribute sa Dios anang higayuna. Justice, righteousness, love, veracity, ang iyang pagka-unchangeable, mao nang manungdanon gyud nga mailhan ta ang Dios di sa usarang ka attribute niya. Kinahanglan sa matag higayon gumutan-aw ta sa Dios ang kinatibuk-an gyud niya nga pagka-Dios. Bisan ko niya nang higayon na murag usar ka attribute mo ay imong mamatikdan sa imong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Mao na ang paagi nga kita makaila sa Dios. That's how to comprehend and understand who and what God is. That is why likewise God's essence ang iyang kinaiya may manifest murag sa suga katong atong gisgutan kagahapon. Atong hitandi kini sa suga na may it may manifest certain attributes in one situation but others in a different situation. So I hope by this time mohayag-hayag na ang atong pag-ila sa Dios ning higayuna. So ingon na ang Dios. Okay? Abi mangyud nato og lisod ang Dios Santon. Kana kun watay alamag may tungod sa iyang mga kinaiya. Mao bitaw nang atong itud-an ang iyang mga kinaiya. Atong tun-an mangyud ni matag karon og unya. Aron sa ingon niya na dili na nato makalimtan. So that is the reason why in the study of God's integrity sa iyang pagkamasaligan, kini mga butanga are very critical, very important for our further knowledge. Aron gyud masilsil kining pagtulon-an sa atong galamhan sa atong kardiya o magamit ang maong doktrina sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Mao na nga kitang mga tao kung ato lang suwayan o abot ang Dios, if we try to reach Him, pinagi sa itong tawhanon nga pamaagi, di kita magsilbi. Kapila naman yun na nato hatagi o gibugaton, nga di kita magsilbi. Aniya, kung imo na siyang tanawon sa iyang pagka-Diyos, magkasabot ta o makakita nga labihan Diyos pagkagrabe sa iyahang pag-atiman sa tanang mga magtotoo. Tungod kay naibaw na siya sa tanan nga mga desisyon nga pagahimuon sa matag usa ka natong magtotoo. He knows perfectly. Ang matag usa ka natong magtotoo nga mohimo og desisyon. God perfectly knows every decision that every believer makes. Nahibawan ka na ang tanan sa Dios. Ayaw na ginakalimti. Nahibawan na siya sa resulta sa imong mga desisyon. Nahibawan na siya sa matag
tipik sa imong kinabuhi, ingon nga anak niya. Anak mo ka niya. Ug sanglit nahibaw naman siya, excuse me, nahibaw naman siya sa tanan nimo nga pagahimo ang desisyon. Iya na pong gipahilo na unsay imong mga panginahanglan sa imong kinabuhi. You see? So nahibaw ana sa Dios ang tanan tang himuong mga desisyon samtang kapadayon ta sa atong pagkinabuhi. Ug kining mga desisyon na iyan ang gipahimutang daan o pagani na nimo himua. Just imagine. Ang mga resulta ini, ang agian nimo sa imong kinabuhi, iyan ning gipahilunang daan o gahuwat pud siya o unsaon nimo ang maong mga desisyon. Unsay imong gamiton sa diha nga moabot ang maong mga kahimtang sa imong kinabuhi. Ug tungod niya na, from His omniscience, siyang pagkasayod sa tanan, He perfectly knows and eternally knows all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that surprises or confuses God. Wala. Wa pa may tabo, nahibaw na siyang daan. Okay? Ug ang mga sangkap, ug ang mga resulta, ug ang mga dagan, iyan na nang gipahilo na. Sumapod sa mga desisyon nga imo pagahimoon, inigabot sa maong hitabo sa imong kinabuhi. Can you imagine that? And then, ang nakagrabe gyud ani, ang nakagrabe gyud pagka Dios sa Dios, kay wa gyud niya hilabti ka ng imong kabubuton. You know what I'm saying? Wa. Di gyud siya makatandog niya na. Gawas nun ka. You're totally free. You know doon ka? We are given total freedom. But with that freedom goes responsibility. You make your own decisions. Pero naibaw na ang Diyos o dili niya pugngan o tandugo ng imong desisyon. Dili. Samtang na, He never coerces your volition. Never. Moingon lang ang Diyos. Tuwa na po. Mohimo na po niya siya ba desisyon. Ang saan man na. Iyaha man ang tinuyuan. Tanak. Pero gipahilo na po sa Diyos ang tanan nga mo resulta anang imong desisyon. So can you imagine? Do you understand what we are trying to say here? Kung iuna na man ugali ang atong pag-ila sa Diyos, di ba mo samot ang atong kaikang na kinahanglan mo himog yung tag desisyon aron ang tanang giandam niya para sa mga good desisyon nato maangko nato. Kasabot ka? Dinhilang una tamuhunong ha? Dinhilang usa tamuhunong ni atong pagtuon bahin ini doktrina ha. Okay? Ayaw. Ato kini padayon unya kini nga tutunan na karon bahin sa pagkamasaligan sa Dios atong tukbilon kini karon. Kay may kalabutan manggihapon kini sa atong uluhan nga the doctrine of the supernatural life. So, kini nga itong tunanan karon bahid sa pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God. Mudawat kabag maunay akong paghubad sa Visayan. God's integrity is ang pagkamasaligan sa Dios. Okay. Mao na akong makabot. Pagkamasaligan sa Dios. Nagapaklaro nato nga mga tao kung kinsa ug unsa ang Dios. We are studying God's integrity and as to who and what He is. Okay? O so far, nakaabot na kita sa bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. God's being God in relation to our present life being His children. Ang mga anak man ta niya.
Ato nang nasayran gikan sa atong pagtuon niining bahina nga ang Dios ana siya iyahang mga pamaagi alang sa dagan sa kasaysayan. Ug atong nakita nga ang pagka-Dios sa Dios iya kining gipadayag nganhi kanatong mga tao regardless kung ang imong kabuton o dawat ba o mosalikway kaniya. Iya nang gipahimutang mga pamaagi. Diin ang tanang tao makaamgo nga naay labaw makagagahom naay Dios. Ana nakanas kabubutos tao kung iya ba kining pagadawaton o kini iya ba ni salikway. Ug dili mahimong bakwion sa Dios ang iyang mga pamaagi nga gipahimutang tungod kay wa pa ang tanan kini nga iyang mga pamaagi iya namang gipahimutang. Busa angay nato nga tagag pagtagad kining mao nga primerong prinsipyo nga ato nang dalikyatan sa pagsugod niini nga ang Dios nagpahimutang o pamaagi aron ang tao makaila niya, ang tao makaamgo bahin niya. Well, actually, ato naman ang nahisgutan tuon. And I would highly recommend nga samtang kita nagatuon ining integrity of God, gamitan nato sa atong memory recall alang sa uban natong mga pagtuon, uban nga mga prinsipyo, sa uban nga mga pagtuon aron atong masumpay ang nagkalain-lain nga mga pagtulon-an niining bahin sa integrity of God. Kay kini kung pagtuon na advance naman gud ni nga pagtuon nga nanginahanglan na kini sa atong pag-recall, paghinumdum sa uban nga mga principles nga ato nang natunan. Okay? So atong balikon sa pag-ingon nga ang Dios nagpahimutang sa mga pamaagi nga ang tao makaamgo nga ana siya. Ana ba ang Dios? Bisan pa kung ang tao mo ingon og di siya mutuo og Dios, okay, so di siya mutuo. Di siya mutuo nga naay Dios apan kanang tawhan sa iyang pagbalibad nahibaw siya nga naay Dios. Apan iyang kinabubuton nga iyang isalikway. Mao nang napoy ubang mga tao mao man na nila maayuhag susi kun kinsa o unsa ang Dios. Mao nang ang Dios mismo pinaagi sa iyang mga pulong nagasulti nga dunay mga tao nga nagakulit og mga ribulto nga daghang kunuhay ang dagway kunuhay sa Dios aron lang mahatagan sila kasiguruhan nga naa gyud Dios. Apan di man kana mo'y pamaagi sa Dios aron sa pagpaklaro kanatong mga tao. Kana tawahanon man ang pamaagi aron ang Dios magklaro nato. Tawahanon man na. Apan di man kana madawat sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang naman lagi siya sa iyang pamaagi unsaon pag-ila nato kaniya, unsaon nato sa pagkaamgo may tungod kaniya. Ug ato nang nakita ang kining mao nga pamaagi nalangkob gitawag nato og plano. Plano sa Dios nga nagalambigit sa tulo ka lakang o tulo ka hugna nga mao ang naguna niini kaluwasan, ang kinabuhis sa kaluwas na, ug ang kinabuhis maong luwas luyo niini kinabuhian. Now, tulo kini kabahin nga mao'y kuyog sa plano sa Dios nga iyang gipahimutang. Kini review gyapon kanini. That is why wa gyoy excuse ang tao basin pag o bisan pag ang tao moingon wa man ko kaybaw nga naay Dios. O nga naman uroy nga imong gisalikway ang kay gayunan nga makaamgo kan
nga naay Dios samtang buhi ka pa. Mas gipalabi pa Hinuon nimo ang imong kaugalingong mga tumong ug tuyo sa imong kinabuhi nga nahibaw man ka nga naa magyo Dios bisag unsaon nimo balibad. Now, kini atong gitawag og God consciousness. And that is why when we respond, kung ang tao muhatag og pagtagad o ingon ta musanong yan ang higayon nga makaamgo siya nga naay Dios, then ang Dios na ang mag-igo sa pagpaklaro ngadto kaniya. Kana kung na kaniya ang magkamadinawaton nga kabuoton, positive volition. That is why sa higayon kani nga nagkaamgo ka na nga naay Dios, unya misud ka na sa iyang plano pinagis kaluwasan. Una-una nga naa ka na sa plano sa Dios. You are already in the plan of God. And because you as a Christian now, you are already inside the plan of God. You just entered it. Remember that God has designed your life. Gipahimutang na sa Dios kanang imong kinabuhi. Gipahimutang na ang mga kanang mga pamaagi, human ka maluwas, gipahimutang pod ang mga pamaagi aron nga ikaw nga Kristohano na magakinabuhi na nga anaa ang kahigayunan nga ikaw magmalampuson ni ining maong kinabuhi. Mo ni kabubuton niya. That is why the issue is still our volition. Kita nimo? Ato nang nakita, kunon sagid ka grabe ang pagpahimutang sa Dios. Bisan tuod kung ang matag usa ka tawo ipagkatao dinhi sa kalibutan nga patay spiritualmente. Naghatag man gihapon ang Dios sa pamaagi diin ang maong tao mabuhi spiritually. You see? Ato naman ang nahisgutan tuod sa miyaging mga pagtuon. Pinaagi sa atong gihimong hulagway nga ang usa ka tawo nga patay spiritually pero buhi physically, atong makita nga anaa na kaniya karon ang kahigayunan. He has that opportunity sa pag-angkon sa God consciousness, ang pag-amgo may tungod sa Dios. Abi nimo, kining mga tawo nga mohatag og higayon nga maminaw bahin kaluwasan, paminaw sa gisangyaw nga may balita sa kaluwasan, are people who had already experienced God consciousness. Ug sa dihang nahibaw sila nga naay Dios, nahibaw sila nga naay labaw mga kagahom. Ana usab diha kanila karon ang kabubuton nga makahibaw. Unsa may sunod kung buhaton karon? Unsa may sunod kung buhaton karon nga nakahibaw na ko naay Dios? Unsa may sunod kung buhaton? What is the next step that I should take? And the next step is, as a believer now, is for you to study and learn what the plan of God is. Tungod kaya nga itong pagkaaniya din sa kalibutan, ang atong pagkaaniya nining kinabuhia, dili kini arbitrary, dili salagma ang imong pagkaaniya karon dinhi. Samtag yun na, dili ni salagma. It's not an accident. Gihatagan kag kinabuhi ug hingabot kas panahon nga makadungog ka nining atong gisgutan karon, sanglit ang Dios nagahatag man nimo og kagayunan nga makaamgo ka nga God does not, or God really does exist. Kung ikaw usa ka unbeliever nga makaamgo ka unta nga ana ay kaluwasan. O kung usa-usab ka believer, if you are a believer now, nga makaamgo ka nga dunay gipahimutang ang Dios,
alang sa dagan sa imong kinabuhi pod. Sabot? That is the reason why nga pinaagi lamang sa imuhang pag-angkon niya ng kabubuton nga dinawaton positive volition. Bisag Kristohanon ka na. Even if you are already saved, if you are already a Christian, kay naamanggoy mga Kristohanon nga sa gayon nga nangahimo na sila Kristohanon nga musalikway naman ninuos mga sangkap nga iya sa Dios. That is why nga atong masabtan nga ang Dios napahimutang. Ug ang pagpahimutang sa Dios alang kanatong mga wagtotoo pinaagi na sa gibilin ni Ginoong Jesucristo nga mao ang unsa? Ang Espiritu Santo. Gibilin ang Espiritu Santo ni Ginoong Jesucristo nga ni kanato. Yes. Gibilin ni Ginoong Jesucristo nga ni kanato mao ang Espiritu Santo na nga karon nagapuyo na dinhi sa atong sulod. Okay? Kaya ang Espiritu Santo mao naman ang naghatag balik ka nato niya ng spiritual nga kinabuhi, ang spiritual life. You see? Kaya sa wa ka pa mudawat sa kaluwasan before you believed in Christ, you did not have the spiritual life, of course. Nga naman, because you were spiritually dead. Karon nga Kristohanon ka na tao ka na pag-usab, you're born again, gisuluban ka na pagkamatarong sa Dios. Gisulub, yan mo. You now have a spiritual life, o gikinahanglan nga imo ka ng atimanon. Now, na po'y problema ining bahina. Daghan sa atong mga kaigsulang mga Kristohanon, nga wa pod mahibaw unsaon pag-atiman sa ilang spiritual life. Paminaw ra gud. Ang human spirit nimo, okay, meaning ang nabuhi, energized, enlivened, activated nga tawhanong espiritu nimo, in conjunction with your soul, completes the inner equipment of grace apparatus for perception, for short gap. Ug mao na ni ang usas mga sangkap nga gihatag sa Dios ngadtos matag usa ka magtotoo. Every believer has been provided by this. Aron makabanti na siya, magkatubo na siya dias grasya usa kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Kay gipagkatao ka naman pag-usab, nan gakinahanglan ka og sustansya. Ingon nga batang nasuso, an infant, nga nagasugod na og tubo aron makaabot kini siya sa pagkahamtong. Kasabot ka? Merely comprehended to convert doctrine from something that is merely comprehended academically into something thoroughly understood and usable for both spiritual advance and spiritual application to life. So, it is but important na ato ka ng timanan samtang kita nagapadayon ni ini nga pagtuon bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. Nga nagahatag ka nato ni ining pamaagi nga kita makabalik ngadto kaniya, mas pasig uli ngadto kaniya. Always bear in mind, timan gyud nga matag usa ka tawo nga ipagkatao ni ining kalibutan siya spiritually dead. Okay? Siya spiritualmente patay man ug wa man gyud siya labot sa Dios. He has nothing to do with God. Wala siya bisan gamay nga koneksyon ngadto sa Dios. Now, I'm talking about an unbeliever. So kung unbeliever ka karon, dili ka magtotoo, sorry to tell you. Wa ganinay way kinahanglan nga mo sorry ta kay kamatuoran man na sa pulong sa Dios nga kung ikaw
dili pa magtotoo, you are an unbeliever, then wa kay koneksyon bisag gamay ngadto sa Dios. Ug ang pamaagi lamang nga ikaw tao madugtong o kaangkon og relasyon o mapasig-uli ngadto sa Dios mao ang imong paggamit sa imong kabubuton sa paghimo og positibong desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Faith alone in Christ alone. Ug niya na pagiha lamang nga matao ka pag-usab, you will be born again. Matao ka ngantos pagkahimo nimong anak sa Dios ug diha musod ka sa plano sa Dios. Kasabot ka? Usab mao ka nang higayon nga mahimo na ikaw nga physically alive. At the same time, spiritually alive. You see, kaduha na ka matao. Physical and spiritual. So, kung kwaon na ka sa Diyos, gil ka nining kalibutan ha, you only die on kapila. Once. Physical death ra. Now, paminaw ini. Ang problema gyud sa kadaghanan bahay ni ini mao nga abi nila nga pwede sila makabalik o magkaangkong relasyon ngadto sa Dios pinagi ilang kaugalingong mga paningkamot. Amora na problema gina. Remember, nga kining matang sa mga tao nga ingon ini, mao ni mga tao nga wa kaila sa Dios. Wala. If you try to establish a relationship with God through your own effort, sorry to tell you that you actually do not know God. Huwag yung kang kaila. Paminaw. God has established His very own process, His procedure, His protocol. Ang Diyos nagpaimutang na sa iyang pamaagi. Dili na ta magka-usab sa iyang pamaagi. Hingpit na gud siya. He's perfect. Kitang mga tao, di ta mahimong gama-gama ta atong kaugalingong pamaagi sa tuyo nga makaangkon maghatag relasyon nga wala laing paagi. Ang tinuod, ang pamaagi sa tao dili o dili man gyud madawat sa Dios bisag unsaon pa sa tao. Dili. Kasabot ka? Bisag unsa pay buhaton. Bisag unsa pay paningkamot nga imo sa tao, di man gyud ka na madawat sa Dios. Sa pulong sa Dios, klaro og tataw pag-ayo nga nagpahayag niya na ining atong punto nga atong gidaan nimo diha sa Isaias. Isaiah nagasulti nga ang tanan natong mga kaayuhan ug mga paningkamot sa pagbuhat ug maayo sa tuwangan sa Dios mahugaw ka ng trapo, filthy rags. Mabitaw, kinahanglan ng atong pag-ila sa Diyos. We have to know who and what God is. Una sa tanan, di ka makasangpit sa Diyos kung dili ka anak niya. Dili. Always remember that. Kay maunay prinsipyos integrity sa Diyos. Ang pagka-Diyos sa Diyos. Tungod kay ang Diyos, balaan. He is holy. Ug siya hingpit. He is perfect. Dili ka makasangpit sa Diyos hangtod nga makapahimutang ka og relasyon ngadto kaniya. Ug ang magasangpit lamang sa Diyos, matud pa sa gisulti diya sa Roma, mao lamang ang mga anak sa Diyos. Anak ka sa Diyos, gumikan kay anaa naman ang Espiritu Santo diya kanimo sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Okay? Mupuyo dayon ang Espiritu Santo diya sa imong lawas. Kinsa mo imo sangpit sa Dios ingon nga amahan, Aba, na anak sa Word of God. Mao na, ang mga tao karon as part of our study here, angay magunahuna, awa giyoy pamaagi nga atong mahimo aron makabalik o mapasiguli kita ngadto sa Dios wala.
Ug ang ikaduha, kung usa ka katawo nga di mo tuog Dios, moingon ka og ay Dios, di ko motuo nga na ay Dios, dili man muha ang Dios kundi moingon ka niya na nakakihapon siya. Humoingon ka di ko motuo Dios, bisag di ka motuo nakakihapon ang Dios, kasabot ka. Apan paminaw, sa katapusan, in the end, manubag kas imuhang gipanulti. Tungod kay, ana may Dios, nanang Dios, maningil sa imuhang gisulti, kay kita mang tanan mo atubang sa Dios. Mamagtotoo ka ba dili, magtotoo mo atubang kang tanan. Pero, di magdungan ang magtotoo ang di magtotoo. Recall kay baho naman mo anak asang dapitan na sa atong itunan. That is why angay natong makita ang Dios unsa man kini siya ug unsa man ang iyang gipahimutang nining tanan. We must realize first of all that everything God does or sponsors comes from His essence. Kining essence, wa may direct nga Visayang translation ini. Essence, mao nga ang pagka-Diyos sa Diyos na lang atong giubad kini. So, ang essence sa Diyos, mao ang iyang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Mudawat ka na? Okay. Sikinsa siya, ug unsa siya. Ug ang tanang tao angay may bahog kinsa ang Dios. Sa higayon gani musugod ka og likay-likay og kinsa ang Dios, o sa higayon gani nga mutipas ka aron di ka magakadton bahin sa Dios, manubag ka na. Manubag ka na. Do you know that? Himo nang panubagan. Kaya naibaw man nga kitang tanan, mga matay, mga gintaos to. Mga matay man ta. Adi man yun, mada kay na may uban nga gustong mulungtad kuno. Painat, umayos, naong niya. Pero bisag yun sa inats naong, anto raman po mahog sa pag-imbalsamaran na. Kasabot ka. Sa katapusang pag-inat sa imong naong, anto na sa imbalsamador. Okay? No nga naman, na may uban nato nga mga hadlok o hisgot bahin kamatayon. Maghisgot ganito kamatayon, murag mangurog na po ng ilang mga tiil. Mayon na sila dito maghisgot anaw eh. Ano? Kung dito mo hisgot o kamatayon, di ka mo matay. Kitang tanan pa doon nga na, raba. Maubitaw nga, usa sa atong pagtuon din niya maong bahin sa pag-angkon kasiguruhan. Aron nga higayon nga mupanaw na ta, may ba, tag-asa ta pa doon. Unsay luyo ni ining kinabuhiya. What is behind this life? Kaya ang Diyos mihatag man sa pagpaklaro asa tapadong samtagi na. O paminaw, kung mutuo kag Diyos, na kay kasiguruhan, sabot. Di lang gani mutuo kag Diyos. Mutuo ka kang Ginoong Jesucristo, kaya mao ka na itima sa lantugi. It's not believing in God, kadaghan ang tuo sa Diyos, pandili luwas. Hasta mga demonyo, ngurog ng mga sila nigtuo niya na. Sabot ka. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, maunay issue. Apan kun ang Dios para nimo naalang siya sa imong imagination o paghanduraw nan, siguro yung mahadlok kang maghisgot kamatayon. Mangurog ka. And yet, ang kamatayon, kuyog na sa plano sa Dios alang kanatong kanatong mga tao. Kay that is a fact of life. Gusto?
Dili na kalikayan eh. Sa gayon nga ipagkatao ka din kalibutan na mamatay yung ka. Sabot. Mao gini klarong pagkasulti. And that is why you have to learn samtang niya ka pa, ining kinabuya. Wana, awahin na, mahuman ang imong kinabuhi din eh, kay mao pod ni ang kuyog sa plano sa Dios. Ug mahuman na gyud ang imong kinabuhi. Mahuman ang imong kinabuhi din eh. Awahin na. Hindi naman kakahimog desisyon. Ang paghimog desisyon sa buhi ka pa. Karon nga nagaginhawa ka pa. Oo nga. Samtang niya ka pa, mao ni ang panahon na magtimbang-timbang ka na diha sa imong una-una kung asa ka dapit ug unsay imong baruganan nining kinabuhi. Samtang gina. Mabitaw na nga. Kuyog manggod niining plano sa Dios alang kanato. Angay kitang tanang mga tao mangutana. Nganong niya magkukaroon na? Why am I here? Nining kalibutan na. Mautan na ko nung imong kaugalingon. O kung imo pong una-unahon, ang tawhanon pong tubag ana, moingon aron maning kamot gud ta. Ug natay mga liwat atong patubuon kay sila naman po'y musunod na to. Wala na imo'y kasulti. Unyang ikaw, asa magkapadong? Saman, wa kay kasiguruhan. Now, namo nag-ingon sa kong amigo nga, musilingan ka na suwati. Pero, kung imo naon ba, unsa may kapuslanan nimo, igo ka nang ipanganak, aron mamatay? Maura ba? Aw di good pod, maningkamot ng punta. Kunya ni kahuman nimo paningkamot, mamatay magkagihapon. Maingon ka, bitaw no? Unsa may kapuslanan na to dinhi? Mo eskwela ta, niya, mo graduar, unya mangitang trabaho, maprofesional na ta, magkakwarta ta. Ang uban, di na magkakwarta, mapobre kay madato ka. Mapobre o madato ka, mamatay maghihapon ka. Usta? Unya, ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man po nimo mada, human ka mamatay. Mada na. So sa may tuyo nato, unsa may kapuslanan nato, ani? Samot na itong mga tao nga di mo tuog Diyos. Di mo tuog na ay labaw makagagahom. Di, ang ilang kinabuhi, klaro nga, why kapuslanan. Gusto? Tanawa nga itong mga karsel karon, mga presuhan ba, na puno kinig mga tao nga, wa na muhatag og bili sa labaw makagagahom. Wa na muhatag og bili kung unsay tuyo sa ilang kinabuhi. Basta lang kay, haros lang. Bahalag unsay purma, bahalag adis-adis, bahalag kriminal, bahalag nag-unsa man galing ang imuhang pagabuhaton sa tawhanon nga mga pangibog. Last ba? Apan kwintaha ko no. Di ba na ituyo? Doon na ituyo, ano ba? Ug ang tuyo mao ang atong pag-ila nga naay tumong ang atong pagkaaniya dinis karon ning kalibutan na. Although we can dig deeper and see the angelic conflict behind all of this, but that's another study. Lain na po na. Ang ato lang giduputan sa pagtuki, mao kining bahin sa integrity of God. Mao hinungdan nga ang Dios nagpahimutang sa tanan. Okay? Always remember that. Kaya mag-imagine lang ka og global warming, unya di ta magtinarong ning atong gipuy-an kalibutan, mga hanaw tang tanan. Ang ano? Mas labaw ka pa sa Ginoo nga magkapahanaw aning tanan?
Dumay baya. Ang kalibutan dili dili mahanaw kung dili mutugot ang Dios. Mo na tinuod. Ang kung magbinuang ta ning kalibutan na mag-agwan ta. Pero di ta mahanaw. Hangtod mo ingon ang Dios og hanaw. Then mawa. Sabot ka. Ana baya po'y gisultis Biblia. That's another study. Pero always remember our study regarding that. So whether the workings of the universe, the principles of the divine establishment, or the work of the cross, manigingon nga every jot and tittle of God's word, the scripture, ang balang kasulatan, gibasihan kining tanan sa mga kinaiya sa Dios, character of God. Aron ka makasabot sa Bible, kinahanglan pud kang makasabot kung kinsa ang Dios. Kay ang Bible pulong man sa Dios. Ug kung wa ka kaila sa Dios, ug para nimo baliwa ang Dios, na nang iyang pulong nga kining Bible baliwa pud nimo. Kasabot ka. You see? Ato ni padayon ugma. Daghan patag pagkion ba hindi. So okay, yung sipyat pagsunod sa sunod o sumpay ni ining tanan ugma magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining adlaw sa imong pagtudlo ka na mo sa imong dugang kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa among tuki o paghisgot bahin nining among tunanan, the doctrine of the supernatural life. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.